Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan. Labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug motugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Sa di pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ng adlaw, samas na andan atong gamiton karon ang atong pagtuo ngadto sa pulong sa Dios diha sa 1 Juan 1:9 nga nakanayon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Apanalang kanimo dili magtotoo. Ang imong buhaton, mong paggamit niya ng imong free will, aron ikaw makahimo sa labing manungdanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi. The decision to believe in the Lord Jesus Christ as Lord and Savior. Busa, sa wailangan, moadto kita sa hilom nga pagampo. Ama namong langit no, nagapasalamat kami kanimo unas tanan ining lain sa mga adlaw nga imong gidugang sa among kinabuhi, kiniti mailan. Ang imong plano sa among kinabuhi nagalihok pa. Salamat o Dios sa imong pagdala kanamo nining dapita aron sa pagpadayon sa among espirituhanong pagbuhilo. Spiritual momentum pinagi sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong balaang pulong. Nga mao lamang ang paagi nga kami makakabot sa among espirituhanong pagkahamtong. Aron sa ingon niana kami makaangkon niana ang katakos sa pagkinabuhi. Busa ubani kami karon pinagi sa pagtudlo nga namos balang Espiritu Santo sa imong kamatuoran. Salamat ni among Bible study through the YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry kining tanan. Among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato nga mga subscribers, mga higala, ato mga igsoon diyan ni Kristo, our fellow believers. Welcome once again o ganiya pa kita magadupot sa atong tunanan sa the Doctrine of Apostasy. Okay? Atong ipadayon katong atong gibiyaan kagahapon. Okay, abi nimo. Naghisgot naman tag mga grammar bahin sa atong gihisgutan, no? Greek grammar. Now, ang perfect tense, usa kini ka ingnon ta completed action in the point of time sa kaniadto in the past. Uban sa resulta nga nagapadayon kini karong panahona. It is continuing at the present time. Ang gihisgutan nga present time dinhi mao ang present time sa pagsulat. They still should retain ining maong naibaw-an nila nga doktrina. Kini si Pablo miingon nga inyo kining mga butanga na katunan uban sa resulta nga you still know those things if you retain that knowledge. Ugo niya, mingon siya, mao kini nga inyong nakatunan. What withholdeth that he might be revealed in his time? Alright, now, una sa tanan, ang pulong nga what dinhi, right, it doesn't occur. The word withholdeth dinhi, ana kini sa present active participle neuter accusative singular gikan sa usa ka verb
It is actually a participle nga gigamit dinhi substantively. Now, if there is literally you have known, inyo nakatunan uban sa resulta nga inyo pa kanang nahibawan, the one withholding, the verb here does not per se need to withhold. Let us have a better translation ini. Nagpasabot kini to suppress or to restrain. Now, how valuable it is to be able to look at it in the original. Lamig yun pa kayo kung nato makita kini sa original. Apan yatong wa niini, tingali may numduman nimo kining verb nga kad eko gikan sa Roma Kapitulo 2, 1, versikulo 18 hanggang sa 20. Specifically diha sa Roma 1:18, gaingon diha og the one suppressing the truth. Kini nagpasabot og to hold, kata, as a preposition that means down. It means to hold something down or to suppress. O diyan sa Roma 1:18, kini naghisgot sa negatibong kabubuton niyan itong mga dili magtutuo. Kinsa misanong negatively ngadto sa God consciousness. They suppress their knowledge of the existence of God. Nasayod sila sa mga kinaiya sa Dios nga mao ang, as a review, sovereignty, righteousness, justice, love, eternal life, omnipotence, omniscience, omnipresence, immutability, o veracity. But they are designed to attract a positive response, positibong tuwag, o sa pagdasig, pag-agda sa tao to seek relationship with God. Apan ang negatibong tubag, negative response to the knowledge nga naay Dios, kini naga-suppress, nagatapin-an niini, mao kana ang kad eko. Mao ang verb sa participial nga forma ang gigamit dinhi. Siya na kanayon nga imong naibawan og anaa kini sa neuter accusative singular, the one suppressing or the one restraining. Okay. Suppressing is from the Latin word sup is up or sub is ub nga nagalugan under or down sa ubos. Ang press nagalugan kini to push. Pareho sa atong makita diyan sa Roma 1:18. So, I repeat, na kini sa neuter accusative singular, a gender ni ining participle, neuter. Ug wala kini maghisgot og dili magtutuo. It's not a reference to an unbeliever. It is not a reference bahin og negatibong kabuuton. It is not a reference to a member of the human race. Naghisgot kini bahin sa Dios Espiritu Santo. You have known the one suppressing or restraining, imong naibawan ang nagaduot ngadto sa ubos. O ang gisgutan dinhi, mao ang restraining ministry of God the Holy Spirit. Iyang gi-restrain ang dautan, evil, kalong panahon na. He has been restraining evil sukad pa sa pagsuod sa iyang ingnon tag grand entrance ngan sa kalibutan sa tao, kaliwatan sa tao, suma sa gisulti diha sa Genesis 3, versikulo 6 ug 7. O nagapadayon pa siya sa pag-restrain sa dautan, evil, bisan karon. O ang restraining, ang gisgutan dinhi, mao ang pag-restrain sa evil sa mga magtutuo. Ingon man ang iyang pag-restrain sa evil, dautan sa mga unbelievers. Although, ang context dinhi naghisgot
sa pag-restrain sa evil sa mga di magtotoo. Ug atong makita karong taud-taud ang paagi nga iyang gigamit dinhi. But ang participle being used, ang gigamit is a reference to pneuma. Ang pneuma, ang Diyos Espiritu Santo, usa ka neuter noun. Nagaingon kini og you have known the one restraining. Busa, ang versikulo 6 nagakanayon og and you have known, and now you have known in the past, with the result that you still know this. The one restraining, og ang Diyos Espiritu Santo is the one restraining, and He is restraining. O ganiya ang tuyo. Purpose, sa context for Him restraining. Aron nga siya mapadayag in His time sa iyang panahon. Now, that He may be revealed sa iyang panahon in His time, ug kini gihubad translated ingon nga usa ka gitawag og finite verb. Apan di kini usa ka finite verb. It is an infinitive mo gigamit dinhi. Ug kun gigamit dinhi sa context dinhi to show purpose. Ana kita gitawag og ace prepositional phrase. O kini labihang klaruha in the original language. Gigamit ang ace, E-I-S. Ace, kining maong pulong, usa kini ka preposition sa pinulungang Grigo. Nga nagpasabot, nga kini nagagikan sa gawas of something into the inside of something. Now, pareho ra gud nga, ana ka din ha, karon sa imong kwarto, sala baka imong gi-ace kanang kwarto nimo o sala. Meaning, you came into that room. So, kasambot ka. Pananglit, imong abrihan kanang imong refrigerator o imutang nimo kanang imong kamot. Ang imong kamot, imong gi-ace sa refrigerator. If you are inside of something, that is in. If you go from the inside of something to the outside of something, that is ek. Ek, E-K, sabot. Kining prepositions sa Grigo, klaro kayo. Mo ka na ang ace. Ug ang pulong ace, nagpasabot og to go from the outside of something to the inside of something. Okay? O, by the way, gigamit kining pulunga in two ways sa bagong tugon in the New Testament. It is used either physically to go into the inside of something physically, or it means look into the realm of some doctrinal concept. O ang later way, ang mao'y gipadayag din ining maong context. Ug ang tumong object ni ining maong gisgutang preposition, sanglit ang mga prepositions in Greek kanunay yung ana siya object and always precede their object. Ang object ni ining preposition nga is dinhi mao ang aorist passive infinitive sa atong verb nga apokalupto. Numdum ka? Apokalupto. So, gigamit na po ni pag-usap din ni. So, ana kining preposition nga is. Ingon nga preposition. Sa panahon nga ang mga preposition adunay infinitive as their object. They always take the neuter accusative singular sa article nga nagapakita sa case of the infinitive. O ganiya ang infinitive. It's from the verb apokalupto. Now, it is apokaluptini. Apokaluptini. That's an aorist passive infinitive gikan sa verb nga apokalupto. Kini nag-iingon og
in order to be revealed, aron nga ikapadayag, kini nagpakita og tuyo, purpose. And the purpose takes us into the sphere of comprehension, bahin o dapit sa pagsabot niini. Ug ang iyang subject mao ang masculine accusative singular of the third person personal pronoun autos. Now, this is in order for him to be revealed, aron nga kini siya mapadayag. Ug ang tawgon ta og end prepositional phrase nga mag-uban sa infinitive, in his time, in his own time, in his ha-auto time. In his very own time, sa iya gyung kaugalingong panahon. So nagpakita kini dinhi, atong ipakita kanimo kung giunsa gyud paggamit kining prepositional phrase dinhi. You have known the one restraining, and the purpose for your knowing this is so that you know for him to be revealed. Ani ang subject, in order for him to be revealed in his time. Now, by the way, ang him diha, dili kini ang Dios ng Espiritu Santo, ha? Dili. Ang him dinhi is a reference to the man of sin. Ang Dios Espiritu Santo sa pagkakaroon, mao ang the one who is suppressing, who is restraining the appearance of the man of sin. Apan sa diha nga the Holy Spirit is removed, none. Ang giingon nga man of sin, ang Antichrist, ang lawless one, is going to be revealed. Now, ibutyag na kini siya. O sa ipagkita unya sa context bahin ini, ang Diyos Espiritu Santo is going to be removed. Kano sa panahon sa pagsakgaw sa simbahan, rapture of the church. Ugo niya, human kuha sa Diyos Espiritu Santo, human kuha na ang Diyos Espiritu Santo, with God the Holy Spirit is removed sa iyang pagpuyo sa mga magtutuo in His indwelling of believers. Ug ang iyang restraining ministry nining gayuna is greatly minimized. Mao na kini gayon nga ang man of sin, kining lawless one, the one who is going to be like no other evil person that has ever been dining kalibutan na, kini siya is going to be unsa. He is going to be revealed. Ibutyag na kini siya niining tungura. Now, in order for him to be revealed sa iyang panahon, in his time. Now, add to tas versikulo 7. O kini nagkanayon og for the mystery of iniquity that already worked. Only he who now will let until he be taken out of the way, and then shall that wicked one be revealed, and the Lord shall consume with the spirit of his mouth, and he shall destroy with the brightness of his coming. All right, the mystery of iniquity. Now, ang pulo nga mystery din mao ang neuter nominative singular of the noun mysterion. It's the mystery of iniquity. Must, M-U-S-T, long E, R-I-O-N. Mao kanay mysterion. Mao niyang pulong that is translated niining maong context og mystery. Wa nila kini i-translate, ila kining gi-transliterate. Now, ang translation nagkahulugan og to take the meaning from one language to another. Pareho pa nang sa pulong head sa in English. Sa Espanyol, kabisa, di ba?
But if we transliterate it ngadto in English, its spelling is the same. Pareho ra. Apan kung hubaron o i-translate ka na nato ngadto sa in English, it means head. Translation then means, paminaw, ang translation nagkahulugan to take the meaning from one language to another. Samtang ang transliteration nagkahulugan kini to take the letters from one language to another. Kasabot ka. Now, anahi gayon nga kinahanglang i-transliterate ug kana mao ang paggamit sa proper nouns, names of persons, mga ngan ba ug mga tao, ingon man mga lugar, names of places. Apan, we're dealing with common nouns. Mag-concrete man ka na sila o ma-abstract. It is whether they are dealing with physical reality or non-physical reality. Sa mapananglit, sa balay, kini common noun, where we call a concrete common noun. Kana, nagadeal man tao, physical reality, ang pulong nga love, usa kini ka common noun. Apan non-physical kana siya nga pulong. Bisan to, gigamit kini siya both on physical and non-physical realm. They are both common nouns. Now, ang mysterion, common noun kini siya. Apan wa kini nila i-translate. Ila hinuong gi-transliterate kini. O tingali, ila tong gi-transliterate tungod kay bisan tuod there was a perfectly good word alang nini sa in English. Apparently, they did not have the courage to pagbuhat niya na. Now, ato na kong tanawon og giunsa nila pag-transliterate kini. So, mysterion. Ilang giilisan o gipulihan ang litra nga U ngadto sa Y. Ug ang ending letters nga I-O-N, ilang gilisan kini og Y. So hinggawas kining pulong mystery. Sabot? Mo na ilang gihimo nga transliteration ini. Ilang gi-transliterate. Mao po ang pulong baptize. It is from baptizo. It has been transliterated instead of being translated. Ang pulong mysterion means something. Kini naghulagan og secret sa in English. That is the meaning of the word. And there is some 17 nining maong mysteries. This mysterion gikan sa bagong tugon, New Testament. Ug sa matang higayon, nga gamiton kini, it is always transliterated inay i-translate. The secret of iniquity. Bueno, ang pulong iniquity is not a bad translation, apan naidaghang nagkalinlaing mga paagi nga ma-translate kining iniquity. Apan ang pulong dinhi mao ang feminine genitive singular sa noun nga anonia. Now, one of the words sa pinulungang Grigo alang sa wa, mao ang pulong nomos. That is a masculine word. Nailaing pulong, nomia. That's a feminine word. They translated it iniquity. Iniquity is fine. Apan ang more accurate nga translation mao ang lawlessness. Ug ang lawlessness is a term that refers to revolt and defiance, pagsupil o pagrebilde sa standard sa Dios. Ang tanang sala, iniquity. But all sin is lawlessness. It involves revolt bato sa Dios. Kato sila si Adan o si Iba. Sa alang pagkaon sa kidiling bungas kahoy of the knowledge of good and evil. Mo kato'y lawlessness.
a revolt and defiance to the standards of God. Katong mao nga hitabo, ang pagsupil nila sa unang ginikanan batok sa standard sa Dios, mao kadto ang una nga act of lawlessness sa kasaysayan sa kaliwatan sa tao. All sin, whether it's mental attitude, unbelief, negative volition, fear, worry, envy, jealousy, pride, bitterness, hatred, etc., it's all lawlessness. Sabtagi na, it's all a revolt against God. Nagaingon kini literally og the secret of lawlessness. Now, ang pulong nga mysterion, correctly translated now to secret, a biblical mystery or a biblical secret na kaulugan kini nga ang Dios has chosen to keep secret hangtod niya ng higayon as He chooses to reveal it. O kining secret of lawlessness, revolt batok sa Dios nga diin mo kabot kini sa iyang kinatumyan, the zenith atol sa tribulation period. Apan ang Antichrist nga naghahari ni kalibutan na sod sa katapusang tulong tunga katuig sa tribulation period, and claiming to be God, o mamugos gyud, demanding a simbahon siya under the penalty of death, and its origin, this Kapitulo 3, has characterized the human race throughout its history. All evil, whether in a believer or in an unbeliever or in evil angels, ang matag buhat og sala. Every act of evil gitawag og lawlessness. Ang secret of lawlessness sa pagkakaroon nagalihok na. It's already working. The word already is an adverb. That means something is in its continuous condition of existence. O ang pulong work din is a present passive indicative third person singular from the verb energeo. Ug bisag wa ka magtuo Grigo, naibaw kag unsay gipasabot nining pulong energeo once you see it transliterated. Energeo, long ona, means energized. Di ba? The secret of lawlessness is already being energized. And what is lawlessness? It is a revolt against God. And what's the origin of revolt against God? Negative volitions bahin sa dili magtutuo for His knowledge of the existence of God, ang iyang pagkasayod sa pagkanay Diyos, God consciousness. Romans 1:18-20. The 5 points of heathenism and the revolt of, therefore the unbeliever ngadto sa mayong balita sa kaluwasan. It is already being energized. O hinumdumi, this is written in the vicinity sa ikaunom nga dekada sa unang siglo. It was already being energized then. Ug nagapadayon pa kini sa pagka-energize sa pagkakaroon. Okay. And what energizes it? The negative volition sa dili magtutuo energizes revolt against God. Ang sekretos giingon nga lawlessness sa pagkakaroon is already being energized. Now, the rest of verse 7 says, He who now letteth will let until he be taken out of the way. All right. He who, the rest of the word for who here, there is no relative clause, but actually a present active participle. Kung dili na lang nato kumplituon ang sentence to which it is written, literally nagaingon kini og the one now, right now, letteth. Katingalahan kini ang polong nga let sa in English nagkahulugan og to allow or to permit. Sa karaang in English, wa ka na magpasabot sa ingon niya na. It's a good translation for 400 years ago.
But it's almost ready to translate kining verb nga let is almost the dead opposite. Hapit ang pagkaantbang niya sa let sa buot yung ipasabot ni ini sa in English. Amazingly enough, kining maong pulong has already been used sa context ni ini niya mismo. And now kini sa present active participle masculine nominative singular gikan sa verb nga kat echo. Ato ni padayon ugma dinita muhunong o gayong sipyat sa pagsunod ni ini adlaw-adlaw magampo ta. Amahan among langit nun, nagapasalamat kami kanimo sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saan. Nakita na mong klaro kayo unsa katinaw sa imong mga pulong na aragid sa tao sa pagdawat niini, pagsanong o pagsalikway. Salamat o Diyos sa imong hinatang kanamo nga kabubuton na kami kagawasan sa pagpili. Pan kami nga nag positibo nganha sa imong mga pulong nagapadayon niini. Kaya among nakita, among naamguhan, o anailain kaming magamit sa among pagkinabuhing Kristohanon. Gawas niining imong mga pulong nga nahimo nagbahin sa among kalag. Salamat ni among Bible study through the YouTube. Kining tanan, among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.